Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Opisyal nang gisugdan karong hapon ang APEC Leaders Summit human nagsugod ug abot ang mga leaders sa APEC member countries. Karong alas 2 sa hapon, opisyal nga i-welcome ang mga leaders kuyog ang mga miyembro sa APEC Business Advisory Council adto sa Plenary and Recession Hall lobby sa PICC. Karong gabi, ang 20 ka mga economic leaders kuyog ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya adunay photo opportunity sa Coral Way entrance sa SM Mall of Asia Arena. Aduna usay panihapon og cultural performance nga idalit ni Presidente Aquino ngadto sa mga APEC leaders didto gihapon sa Mall of Asia Arena. Nagsugod kagahapon og pang-abot ang mga leaders sa nagkalain-laing ekonomiya sa Asia ug Pacific. Ug nag-trending sa social media ang presidente sa Mexico nga si President Enrique Nieto ug Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga gitawag og APEC Hotties. Matapos karong udto ang APEC CEO Summit. Cebu City Transportation Office kung CDO mipahimangno sa mga motorista nga likayan ang barangay Mabolo ug mga lugar duol sa Archdiocesan Seminary karong Dominggo ug Lunes. Dili pasudlan og mga pribadong sakyanan ang Pope John Paul II Avenue hangtod sa buhatan sa Tesla sa duha ka adlaw alang sa dry run sa 51st International Eucharistic Congress nga ipahigayon dinhi sa Sugbo sa sunod tuig. Magsugod ang dry run sa Dominggo sa hapon gikan alauna hangtod alas 8 sa gabii ug sa Lunes magsugod alas 6 sa buntag hangtod alas 10 sa buntag. Mopabiyahe og mga caution buses nga maoy gamiton sa mga IEC delegates. Matod sa CCTO nga tungtan nila ang mga jeep nga gamiton ang mga ruta aron maibaw-an nila kung unsa ang dagan sa trapiko sa adlaw na sa IEC. Alang sa mga pribadong sakyanan, adunay rerouting ipatuman ang CCDO. Bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph alang sa rerouting scheme. Nahuman na ang 5 ka adlaw nga stand-off sa Cagayan de Oro City Hall human giila sa DILG si Oscar Moreno, isip mayor sa Dakbayan. May padala og suwat si DILG Undersecretary Oscar Panadero ngadto kang Moreno nga giila siya sa ahensya nga maoy mayor sa Cagayan de Oro. Mato ni Panadero nga mipadala sila og motion for clarification ngadto sa Court of Appeals aron pagklaro kun kinsa ang ilhon nga mayor sa Dakbayan. Giklaro ni Panadero nga samtang wala pay kamanduan ang korte, ilhon pa nila si Moreno isip mayor sa Cagayan de Oro City. Mato ni Moreno nga iya nang gidahom nga mo-normalize na ang sitwasyon sa City Hall. Nanawagan karon si US President Barack Obama sa mga business leaders sa Asia Pacific nga miapil sa APEC CEO Summit sa pagbuo og puhunan sa mga proyekto sama sa renewable energy. As business leaders in the Asia Pacific, you have a great stake in each of these issues. But the topic that I want to focus on today could have even greater impact, not just on your companies, but on every country in this region around the globe. And I'm talking about the urgent and growing threat of climate change. A challenge, but also, I would argue, an opportunity. Nanawagan si Obama nga pa-move-an sa mga negosyante o paus-usan sa mga negosyante ang emission sa ilang operasyon ug ang pagsugod og gamit sa mga sources sa renewable energy. Si Obama ug ubang mga leaders mag-abot sa Paris, France sa katapusan sa Nobyembre aron i-finalize ang kasabutan sa pagkunhod sa carbon emission. Ang mga CEO sa Asia Pacific nagpundok ato sa APEC Leaders Meeting sa Manila nga magsugod karong hapon. My message to you today is that your businesses can do right by your bottom lines and by our planet and future generations. The old rules that said we couldn't grow our economies and protect our environment at the same time, those are outdated. Ug ganay ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
TV host actress Kris Aquino may paambit sa iyang Instagram post sa iyang experience sa pag-welcome kang Mexican President Enrique Peña Nieto kagahapon. Ang Presidential Sisters miingon nga gihangyo siya nga motambong kauban ang iyang igsoong si Presidente Benigno Aquino III alang sa usa ka state dinner kagabi alang sa Mexican President dito sa Malacañang. Ang aktres nagpost gyudayon sa iyang hulagway dito sa Luneta Park sa Manila sa wa pa miabot si President Nieto. Si Aquino ug Manila Mayor Joseph Estrada giubanan si Nieto sa wreath-laying sa monumento ni National Hero Jose Rizal dito sa Luneta Park. Usa ka state dinner alang kang Nieto ang gipahigayon sa Malacañang kagabi. Si President Enrique Peña Nieto ania sa Pilipinas aron motambong sa 27th APEC Leaders Summit. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow pod mi sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 642 Lotto o 649 Super Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 645 Mega Lotto ug 655 Grand Lotto. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Itong Christmas countdown, 37 ka adlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @Sun.Star Online ug sa Facebook Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!